Brothers and sisters, dear friends in the Lord, our online viewers and followers attending this Mass through this live streaming, and all of us gathered here celebrating the gift of life, good health, the gift of success in all our endeavors. Good afternoon, everyone. And as usual, we praise and we give the Lord a round of applause as we thank Him for His countless blessings and providence. The gospel reading for today is the culmination of the Bread of Life discourse. If you could still remember, for how many Sundays we've been hearing the discourse of Jesus concerning the bread of life. I think 3 Sundays or 4 consecutive Sundays, Jesus keeps on declaring and proclaiming Himself, I am the bread of life. And whoever eats my flesh and drinks my blood will not suffer death and will live forever. And today, we hear in today's gospel reading, the reactions coming from the Jews. English man mo nang di ka matuhog nato. No? Kaya mura kining di nato madertang, mulabay raman nato. Pero atong tanawon sa Bisaya nga translation, ingon dinhi ang mga tinunan, lisura dawaton ning iyang pagtulunan. Kinsa ba'y makasabot ani? Unya, daghan nila ang nagbagulbol. Ingon ang Ginoo, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuon ako? Unya, sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, ingon din histong atunga, ingon dinhi, daghan sa mga tinunan ang mibiya o wa nang mukuyog ni Jesus. Kay ingon ang mga tinunan, lisura po na iyang pagtulunan. Lisod. Anita mo patighog sa itong pamalandong, aning ingon ang Ginoong Jesucristo nga, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo? O gilisdan mo sa akong pagtulunan, nabugnaw ba mo? Nindot yung pamalandungan kay maka-experience mabuda ini sa itong kinabuhi. Kanang mabugnaw ta. Kabantay mo, daghang mga panahon nga mag-ampo ta nga murag way lami. Kabantay mo, ana? The real life experience ni, kining giingon ni Jesus nga, diya ka mo nabugnaw pa muna ho, sa akong gitudlo. Nabugnaw ang mga Hudiyo nga naman, daghan gani nila, ingon din ni, daghan nila ang mibiya ni Jesus. Ugwa na mo balik. Pananglitan sa atong kinabuhi, daghang mga panahon nga mabugnaw ta. Kabantay mo ka nang naatay mga pangayoon sa Ginoo, magampo ka mauni imong pangayoon, magampo ka nga magwapo ka, magampo ka nga mutaas ka, unya magampo ka nga masinaw imong nahong, nga pagtanaw nimo tagakaanaman ako kamaot, nagkaanaman ako kamubo, imbes nga mutaas ko. Gaampo kang magwapo ka, kakaan naman ko kaupaw. Nabitaw mga panahon nga ay mong gipangayo sa Ginoo, bali o kung sa'y madawat. Mabugnaw na po ta. Niya, galuhod-luhod ta, gaampo ta Ginoo, papasra in taon ng anak. Ma-abogado na unta siya, ma-sima na unta siya, ma-nurse na unta siya, ma-maestro na unta siya. Pag humag resulta sa board exam, hagbong. Di ba di ka mabugnaw, ana? Mabugnaw ka. Muagi kag kabugnaw. Ginoo in taon, maluoy ka manumaning resulta sa akong cardiac panel, nga taas man ihong sugar, taas man ihong cholesterol, taas man ihong uric acid, taas man ing ako ang sa may ubang taas, ana, taas man ihong BP, taas man ihong creatinine. Maluoy ka Ginoo. Pag sa sunod, cardiac panel, sige kag ampo, hingsamot man, di naman makabasa ang glucometer sa imong sugar. Mayang ka Ginoo, patay na dyan ko ani. Mabugnaw. Muna yung sa Ebanghelyo, karon ingon na Ginoo, nakapabugnaw ba ninyo? Diyan, nabugnaw mo sa akong pagtulunan. Gawas nga nabugnaw ang mga tinunan,
Ingon pag yun dinhi nga, daghang na media ni Jesus. Daghang media. Kaya ingon man ang mga tao, lisura man ang isang pagtulunaan. Tinuod lisod. Nga naman, ug atog yung tanawon, o gusto tutang musunod sa agianan ni Jesus, nga basa bito kog libro, gabi usa ka Bible commentary, giingon din the real difficulty of Christianity is twofold. First difficulty kuno, when we follow Jesus, it demands an act of surrender to Christ and acceptance of Him as the final authority in our lives. May giingon sa usa ka Bible commentary. Muna'y usa ka lisod sa kinabuhing Kristohanon. Kung mo puyo gyud ta sa kabubuton ug mo dawat ta sa pagtulunan sa Ginoo, atong ang kunon nga di na kita mo'y hawod sa atong kinabuhi. Nasabtan? Kay og di ko ta mo dawat sa Ginoo, kita may hawod sa atong kaugalingon. Sabot mo hawod, no? Kanang hawod ba? Kanang kita mo'y hari. Ug wa tay Ginoo sa atong kinabuhi, kita may hawod sa atong kaugalingon. Way magbuot na to og say atong buhaton. Way magbuot na to og asa ta kadong. Way magbuot na to kinsay atong pasakitan. Way magbuot na to kinsay atong daog-daogon. Way magbuot na to kinsay atong yatakan silang katungod. Nga naman, kita may hawod sa atong kaugalingon ug way Ginoo sa atong kinabuhi. Pero dawaton kuno nimo si Jesus sa imong kinabuhi, mautro ang dagan sa atong kinabuhi. Nga naman, ingon naman na Ginoo, higugmaa imong kaaway. Di na ikaw mo ay magdasa imong kaugalingon. Imbis na kay kontra, imo untang ipabarang, matay ingon mag-Ginoo, love your enemy. Imbis na kay daghang kwarta, milyonaryo na ka, daghan na kag sud sa imong ATM, daghan na kag bankbook, ingon mag-Ginoo, sell what you have and give the halin, the proceeds to the poor. Matang, unsaon o maninako. Imbis magpaghunahuna kog daghan kog tinigom, ingon mag-Ginoo, ihatag ang halin sa mga kabos. Di na ikaw magbuot sa imong kaugalingon. And we find that dynamics, many people find that dynamics difficult. Ikaw gusto kang magpahayahay sa kinabuhi. Gusto ka nga wakay sakit, wakay discomfort. Gusto ka nga way inconvenience sa imong kinabuhi. Nga mo yung ka nga, di ko maaliman ni nanay nga tiguang kay bahong anso. Di ko maaliman ni tatay nga tiguang kay bahong unsa dinha, bahong ihi. Di ko aho nang butang dito sa home for the aged. Kaya di ko gustong masamok. Ingon mag-Ginoo, honor your father and mother and take care of them. Kung saon man animo, di na ikaw magbuot sa imong kaugalingon. Ikaw di na kaganahan sa imong bana kay irresponsable, di mo remit og sweldo, di mo hatag og di maghunahuna sa mga gastuonon sa bahay, napay mga batang gagmay nga daghag palitunong school supplies, unya kusog mamuwang, kusog manhantak, ug mahimo pa bidyaan nimo imong bana. Ingon man ag Ginoo, what God has joined together, no human being can separate. Mautro ang imong panglantaw. Kay di naman ikaw mo'y hawod sa imong kaugalingon, Ginoo naman. Muna ingon ang mga tinunaan yun, ang ubang tinunaan, lisura po niyang pagtulunan aning tawhana. Di man ta kasabot anay iyang giingog, kinsay mo kaon sa akong unod, mo inom sa akong dugo, di mamatay, manglakaw ta. Di na ta mosunod niya. And this is also a point for reflection for us. Daghang mga tao nga di ganahan mahimong Kristiyano nga naman because of the demands of Jesus. Mo bitaw nga daghang mga tao nga musugod na gani kahayahay sa kinabuhi, musugod na kadaghan ang ilang bahandi, makalimot na po Ginoo. Asa man mo balik o Ginoo o ganganga pon kagalaway na kay na stroke. Naganingon ana, magiana to sa ospital, maghilak-hilak na bita, Pader, gusto jo kong mosimba, Pader. Giputla na pagduha ka tiil, kay diabetic na. Disarman isa,
askil pa. Pader, gusto kong mubasag Biblia. Di na po kakita. Kay nahap na. Biskaya unta tuog sa buhi pa. Muta ni uban mga tiguang miyag pader, ani na dyan ko simbahan kay sa isinta na ko kapin. Tingbalik na ni Ginoo. Timbalik na ko no Ginoo. Manong mubalik man, himbija ba di ay? Sa Ebanghelyo karon, gipahinumduman kita nga di unta kita mo bija sa Ginoo. Ingon bitaw Ginoo nga to ni mga tinunan diya kamo bijaan pa pud kuninjo. Ingon si Saint Peter, Lord, to whom shall we go? Asa may padong og bijaan kanaho? Bijaan kanamo. Na kanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon. Mo kamo young people here, we have so many young people here, mga PYM o call o ba mga youth dinhi. Ayaw mo kalimot o Ginoo o mga broad na mo. Ingon na Ginoo, bijaan po kuninjo. Ang uban ra ba karon mga batanon sos mauwaw na manguros. Mauwaw na manguros labi ng mukaon og mahalong restaurant. Sus ag panguros kay mura kadak ag tapay-tapay. Kay mauwaw na manguros kay usara ka sudan ang gi-order ag giinon-on ray gi na-afford ag kinurusan pod mura ra pug bulinaw kadak To be proud of your being a Christian Catholic. In the name of the Father and of the Son, dak-ag panguros. Ano malagi magdisko, magkapakapa man ta, magdupa-dupa man ta, og na ballroom, og mga Oktoberfest na di ma, atong purma nga mura na ta, og man atong tiil na gipamaak og amigas, og magdisko ta. Pero mangurosos kina, lojahan, gamay pa jog kaadyo. Ayaw kalimti ang Ginoo og mga hayahay na ta. Kaya nga Ginoo karon nandiya, injude kong bijaan. Mutalikod ay pumonako, nabugnaw di ay mo sa kong pagtuong. Importante ni sa kinabuhi. Kamu din mga parents, timan mga parents. Kay sa una, gianad man nga mangluhod og altar, magampo sa family. Karon na hinahinay na ba nagkawa? Of course, masabot man nato. Kay karong panahon di naman pareha sa karaang panahon nga atong parents mag-uuma ini kala size naa naman tanan sa bahay, di ba? Mao man to sa una nga, may Father, may man to uban sa una nga, Father, sa una lagi kay magdungan mamigampo. Of course, kay ang atong mama ug papa sa una gadaro man. Inig humag pahiluna sa mga kabaw, naa naman sila sa bahay. Karon atong mama, atong papa ga-overtime pas trabaho, to pa sa eskwelahan, to pa sa munisipyo kay gahimog reports, himbiyahe pa di na ta magkadungan ron. Pero at least once in a while, najud untay family prayer. Bahalag dili every night kay di man jud mahimong alas 6 magdungan tagtanag ampo kay kanang wa pa mamoabot ang uban. But teach your children to pray. Teach your children to know the basic prayers. Usab yan na sa pag-meeting na mo sa mga school directors sa box, usab man ko sa gitahasan nga mo prepare og Christian Living Manual sa mga Catholic schools nato sa Diocese of Tagbilaran. Kay it is a common observation karon nga so many of our young students do not know how to pray. Di na usa og di ta kamao mo ampo madugay, di na ta makaila og Ginoo. Di na ta makaila og Ginoo og di ta kamao magampo. Tanawa karon sa mahitabo sa mga celebrations. Og naibunyag, no? Kapila ko magbunyag din sa atong baptistry. Maminaw ba na ubang mangugos og bunyag? Di na. Di na. Di na gani mutubag ng kapabunyag. Nagatuo ba ka mo sa Dios amahan makagagahom sa tanan? Isalikway, Pader. Buang na imbis naging pangutanan nagato, isalikway na po. Isalikway ba ninyo si Satanas amahan sa salag prinsipe sa kangitngitan? Nagatuo. Ganun magasige naman og ngana-ngana kay agipicturan ang bata, inigsikat sa bata, picture. Inigtalikod sa bata, picture. Inigtibi sa bata, picture. Nakalimot sa pag-follow sa right. Ug mauna yung atong attitude, then madugay, makalimtan na nato ang Ginoo. Daghan na gani karon ang manimba, sa ubang mga dagkong syudad, daghan na ron ang manimba, nga mura nagkatanaw sini.
Og moabot og Our Father, inig sunod Our Father, exit. Mawa na ta sa gitawag of the essence of being part of the celebration. Mga madato na mo pohon, mga brod na mo, asa mo nasura ipahimutang sa Ginoo, ug manguli mo, panimba mo. Do not forget the Lord. Do not desert the Lord. Kaingon na Ginoo karon sa bijaan da ipukuninjo. It's like, let us imitate St. Peter. Ingon St. Peter, Ginoo asa may padong. O wa ka Ginoo, asa mami magunsa mami sa among kinabuhi. Nga wa ka, wa man mi mahimo. That should be our conviction. So salamat nga kitang tanan, wa mo talikod o Ginoo, salamat nga karon nanimba pa kita, ug salamat nga kaluoy Ginoo naa pa kitay pagtuo. Praise the Lord. Hallelujah.